Laway na lang. Hab-haba na. Welcome to Mukbang Challenge! May gamus kami, then May kamatis. alamang. Gamos na bolinal. Asin with chili laboyo. What? Kaon tayo ini. Ganggaw ma. Iba na ako si Bibi o si Mama. Dugayra ako nag-crave ng mangga, finally. Bali ini na mangga, manggang Indian. So let's eat! Let's start! Eh, kalaway na. Ang suhan. Andam sa'yo, ti ay. Tadi sa mangga, sabo. Amot. Nangyari, pasos. Kamate. Lambong. Maliligo mo lang kung sa kadang mangga. Ano mo? Mamang tayo nyo? Taon. This is your sign na magpalitan ng mangga. Hadlaw ang tagino ng mangga ng kapuna. Matulog. Isuhan. Ayan pa manalaw. Pampagis ng bulat. Ang suhan. Diri sa San Pedro. Homemade. Dali. Inisang ang suhan. Ni Bibi Gloria. Nakaging. Ka-smile pagluto. Ni Maya. Lombaan na. Ito na yung kusili. Yeah. Kaduha ko na inakaon. Sila, primero pa. Kaduha na. Kani unto na kaduha. Na, Indian. Mingo! Alam ito yung partner amin ko. Ang gawin dito mo. Ang sulang ko. Wait pa. Testing ka muna ng suhan. Pagluto. Malamig. Partner ang daw ng mangga. Dalit ng mangga. Dahil tabo. Igisa sa gulanan. Mga jaman pagtabo. Tapos sa gulan taba. Butang ng asukar gamay. Pagpalit ng mangga na po ka kilo. Horot. Bite. Sumama ko. Ay, sarap-sarap man. Gusto mga luto-luto na ng gamus. Uy. Sabi. Dali. Dali. Anyete ay ta. Oo nga. Kaya. Busog na UTI later. Magka ka sa dari isa dari sa kuan baliw. Dahan natin
Lamig, Indian. Correct. Kamatis. Kamatis. Laway. Sarap. Ay, tara na. Ay. Sarap, sarap. Sarap, sarap. Laway ka mo? Dali. Ang kuman, maginisa. Sumagulang ulit. Kaging lamang pag ikan, baby. Palamit doon, Indian. Laway-laway na ka mo doon. Dali. Ay. Tiri, telo. Eh, sayang, mahal ang kilo ng mangga. Ilan pa galit sa kilo? 2 minutes later. Cheers! Cheers! Pila. Cheers! Isir. Tamis plus aslong. Tapos pares ang mangga, tapos ang suhan. Itulak ng juice. Juice na nispi. At dito nagtatapos ang mukbang! Bye-bye! See you again!